mga handom alang sa pakiguban sa tong Ginoo. Ang tanan gusto gitag langit. Di kita gusto pabilin res yuta kay labihang sa muka. Unya ang atong kinaiya di pa nato usay masabtan. Pero kung tuwa na tas langit, perpekto na kita kayo. Amen? Oh, wanay kasaway. Wanay tay kasaway. Bisan ako gani, kung tanatan-aw ko sa ako ang panagway, usay maging ko nga, napagyoy maot nga makita sa kong panagway. Sa una, nagdako ko nga, kanang inferior kaayo ko. Kaya ang akong mga igsuon, mga tag-as, nga mga gwapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puros laki. Ako ikasiyam. Unya, medyo lahin akong dagway. Ingong ko murag. Katapusan na ng utong ni sa akong ginikanan, ni gawas pa ko. Oo. Pero pasalamat ta kay ang kaygayonan sa kinabuhi, imuragyong ang kunon nga ikaw na tao ni ining kalibutana. Amen? Dili ikabaylo sa uban. Dili ikahatag sa uban. Ikaw gyud. Muna nga ikaw nga na tao ni ining kalibutana, champion ka. Amen? Champion ka. Kaya nga naman, nagtangag ang imong kinabuhi sa saad, sa mas labaw pa nga kinabuhi ni ining kalibutan nga atong napuy-an. Bisan nahulog sa sala. Amen? Naay paglaom. So welcome ang tanan mga naas ato ang Facebook page sa ato ang Tagum Central Seventh-day Adventist Church. Sa ato nga ikapila na karon nga kuan gagabi upat na. So masubay-subay na nato ang atong serye sa mga nagakahitabo nga realidad. No? Unya, nasabtan na nato nganong ang atong kalibutan, ikaw ako kabahin. Tungod kay, unsa gani? Misulod ang sala sa kalibutan. Dili ingon nga tinuyo sa Ginoo, dinhi ibutang ang yawa. Kundi, dinhi kining kalibutana nalansisan sa yawa. Di ba? Unya, nabiktima na ta. So, atong sundon, balik ko na to. Gubat sa langit, maong sinugdanan sa tanan. Maong sinugdanan sa tanan, ng mga unsa, kalisdanan, kaguol. Ngano, ang yuta, ang planeta nga naangin sa gubat. Ngano man, no? Ang gubat sa langit, si Lucifer, nahimong rebelde. Unya nga nung naangin ang yuta, kay gipahawa si Lucifer ug ubang niyang mga mulunda, wala na sila luna sa langit. Suroy-suroy sa kalibutan, hangtod na biktima ang yuta. Ang atong unang ginikanan. No? Maurang gina kasimple ang pagsulod sa kaning pagkaangin, sinugdanan sa pagkaangin sa tao. Unya ikatulo, unsay gihimo sa Ginoo, nagugma ang Dios kalibutan, wa niya pasagdi, naadayon ang saad. Ang plano sa Dios pagbawi kanato. Unsay iyang gihimo para mabawi ang kalibutan? Ha? Kay ang bayad sa sala unsa gani? Kamatayon. So, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Si Jesus mo'y tubag, mo'y kordero sa amahan, kordero sa Dios. Og si Jesus nagdumili pa? Wala. Ingon sa Filipos 2:5-7, batunin ninyo sa inyong kaugalingon ang hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Nga bisan pa siya anaa sa dagway sa Dios, wala niya isipa nga usa ka butang nga angayng kuptan ang pagkapariha niya sa Dios. Hinunua gihawasa niya ang iyang kaugalingon ug mikuha sa dagway sa usa ka ulipon ug nahimong sama sa mga tao. Ay, pagkanindota. Mao ni nga ang 1 Juan 4:2-3 pod nindot kay nato masabtan no? Nga ingon ni pinaagi niini mailhan ninyo ang espiritu sa Dios. Ang matag espiritu nga nagaangkon nga si Jesucristo mianhi diha sa unod gikan sa din sa Dios. Oh, pag ingon gani nga mianhi diha sa unod unsa gani nagpaka tao. Apan unsa siya? Dios. Apan ang matag espiritu nga wala nagaangkon kang Hesus
dili gikan sa Dios. Agoy lisod kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga moanhi og karon ani ana gani sa kalibutan. Dili na gyud nato na kalimod. Basin taliwala sa tong kalibutan, bisan diri lang sa Pilipinas, naa na nga mga ingunta pagpamatuod o mga pagpanglimbong. Roma 19, kung ipahayag mo sa imong baba si Jesus maong Ginoo ug mutuo sa imong kasing-kasing, may saad, maluwas ka. Laro na kayo na. Busa kini atong pagtuo nga si Jesus, mao'y atong manunubos, Diyos nga napakatao, aron mahimong hingpit ang kaluwasan, mabakwi, mapasiguli ang tao, ngadto sa sabakan sa Diyos, kining imong pagtuo, sakto. Sakto. Pero kung ang imong pagtuo nga si Kristo, tao ra gyud, dili Diyos, kanang imong pagtuo, limbong, bakak, nga dili mao'y gisulti sa pulong sa Diyos. Sabta na ito makaigsunan, no? Duha ra gyud ni, bakak o kamatuoran ra gyud ni, limbong o tinuod. Mao ra gyud ni. So, niini kaupat nga gabi mao ni ang atong uluhan, ang mapadayunong gubat ang kadaugan ni Kristo. Asa ka gimo kining gubat. Atong diskubrihon, nadiskubrihan po nato ang nagsugod ang gubat sa langit. Ang yuta na himong natad sa panag-away, ang katawhan naipit sa tunga ug ang Dios naghatag og saad sa pagluwas kanato. Unya, karong gabi una, moabot kita sa pinakaimportante nga pangutana sa tanan. Giunsa man gayud sa Dios pagpildi sa gubat. Karong gabi una usab atong barugan ang tiilan sa cross ni Hesus Kristo. Amen. Punting tangad to sa kaning cross makaigsunan. Sa dili pa magampo ta. Amahan nga naa ka sa kalangitan, ablihi ang among mga mata. Karong gabi una aron makita namo ang cross, dili lang isip kasaysayan, kundi ingon nga usa ka kadaugan. Tabangi kami nga masabtan ang gibuhat ni Hesus alang kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, andam na ta, paluna sa maayo, kay ato nang ilunsar ang atong ikaupat nga serye nining ato series sa tibuok semana, ang gubat sa langit ug ang kapalaran sa yuta. Bahin uno, ang kamatuoran sa kosmiko nga panag-away. Ang yuta, usa ka natad sa tinuod nga espirituhanong gubat. Dili na gyud ni ikalimod. Kabahin kita nini. No? Nining espirituhanong gubat. Maingon ganita og espirituhanong gubat kini naga lantad, ingon ta pasantop bahin sa prinsipyo sa kamatuoran ug sa bakak. Sa tinuod ug sa limbong. Duha lang gina, no? Kay duha lang kamatang sa katawhan sa Dios. Ang nagbarog nga iya sa Dios, na naas kamaturan, o ang nagbarog nga dili iya sa Dios, ang nagpa-aron ingnon nga sila unsa dapig sa Dios apan hilayo sa Dios. Dili iya sa Dios dito sa kaaway. Duha ra man gyud ni. Maayo dautan, no? Panig ni Kristo gikan sa langit, si Kristo nakig-away sa rebuilding nga manulunda nga gitawag dag Satanas, Yawa, karaang serpente ug dragon. Diri yuta, si Kristo gyapon ang nagig-away. Grabe no? Si Kristo gyapon ang nagig-away. Iyang gisundan ang Yawa. Kay nga naman, napukan man ang atong kalibutan. Busa sa gugmas Ginoo, iya gyud gihimo ang tanan. Si Kristo gyapon ang nahimong kordero. Efeso 6:12, kay ang atong pakigbisog dili batok sa unod ug dugo, kundili batok sa mga kagamhanan. Kinsa man ni? Mga anghel, nga mga manulunda, nga mga unsa? Mga hinulog, mga gipahawa sa langit. Batok sa espirituhanong kadautan sa langit nung
mga dapit. Asa sa gikan ng yawa? Ikan dito. Anghel nga miribilde. Busa mingon ang pinadagdo si Noybe, o gitambog ang dako nga bitin, ang karaang bitin, nga gitawag yawa o Satanas. Asa sila gikan? Langit. Asa sila natambog? Sa yuta. Nganong sa yuta mangyod? Tungod kay sa dihang gitambog, wa na sila lugar sa langit, naglibot-libot siya sa kalibutan, uban siyang daotang manlunda. Hangtod nga napukan si Adan ug Iba ang kalibutan nga atong gipuy-an, nadagmalan ta sa sala. Ug nahimo siyang prinsipe nining kalibutana ug giangkon niya nga kini iyang trono ang kalibutan ug iya na. Pero bisan ana naangkon niya ang kalibutan nga iya kay nadagmalan niya sa sala, dili tanan misunod ngadto kaniya. Tinuod? Dili tanan misunod ngadto kaniya. Ang akusasyon sa kaaway, pangutana, unsay gidudahan o giatake ni Satanas bahin sa Dios? Tubag, kanunay, kinaya og balaod sa Dios. Daghan siyang mga kanang limbong, mga maritis nga iyang gihimo nga dili mao nga iyas Ginoo nga kanang iyang gipasumangil. Tanaw na to ang istorya sa Job. Si Satanas may representar sa kalibutan sa diha nga si Ginoong Kristo nagpatawag sa tanang mga anak sa Dios. Si Satanas gipangutana, asa kagikan Satanas? Siyempre sa kalibutan ngadto ngari. Kay ako naman ang kalibutan. Ingon dayon ang Ginoo. Pero wala ka ba nakabantay sa akong anak nga si Job? Isa, kakita man ko. Di ba? Matarong siya. O nagdumili sa pagbuhat og dautan. Ingon siya, tinuod na. Ito bag si Satanas, versikulo 9. Ngadto kang Hioba. Wala ba si Job mahadlok sa Diyos tungod sa walay hinungdan? Grabe, no? Grabe yun. Ingon din ang yawa maoitig akusar sa tao ngadto sa Dios. Daghan siyang balibad, makarason siya. Gipamatud-an sa Ginoo nga si Job matarong gyud. Kung imong basahon ang istorya, wala gyud napukan. Mutaas magod ang atong pagsaysay bahin sa akusasyon ni Satanas nga giingnan sa Ginoo siya. Oo, imo ang kalibutan, napukan nimo si Adang Iba, pero dili ang tanan nagsunod nimo. Nakita ba nimo si Job? Matarong siya. Nagtuman sa akong kabalauran ug nagdumili sa pagbuhat og dautan. Suko kay ang yawa na. Maayo man kay imo bang gibantayan. Kuha ang imong pagbantay kay Job. Di ba pasipalahan kaniya? Nagpasipala ba si Job? Sa dihang gihatagan sa pagtugot sa Ginoo nga hatagan siya kasakitan, ang tanan niyang iya nangawala. Pero si Job wala gyud mibiya sa iyang pagpangalagad o pagtuo sa pagkamainampuon o pagsalig sa Ginoo. Sa katapusan, midaog si Job sa korte batok sa nag-akusar nga yawa. Ang Ginoo matuod gayod. Matinumanon si Job. Posible ba nga na makatawan ang Diyos matinumanon sa itong panahon? O di ba? Iyang giilang ang mabalaan ato rang mailahan sa unahan. Mao ni ang yawa. Ang yawa mao'y magsusumbong sa atong mga igsoon nga mao ang nagsumbong kanila sa tubangan sa atong Diyos. Memoray sa yawa ang atong binuhatan nga dili maayo. Unya tulusokon ta niya ngadto sa Dios. Kani siya makasala ni Ginoo. Kani siya mao ni ang gihimo. Kani Ginoo, memorize niya. Apan ang Ginoo nakasinati sa kaluyahon sa tao. Ang Ginoo naghatag sa iyang saad. Mao ning pakigbisog ni gihimo sa Ginoo alang nato. Maghatag ka nato paglaom, mga igsuon, mga seminaryan sa atong topiko sa pakigbisog, pakigbatok sa ni Jesus batok sa yawa. Ikatulo, ang tubag sa Dios dili pinagi sa kusog, kundi sa gugma. Gipili sa Dios nga tubagon ang pagsukol dili pinagi sa paglaglag,
kung dili pinagis paghalad sa iyang kagalingon ug bugtong anak. Grabe gyud ang sakripisyo. Gihawas ni Kristo, gihukas niya ang iyang pagka-Dios og nagpakatao ug iyang gidawat ang bayad sa paglapas sa kasuguan sa Dios. Grabe no ang iyang gihimo. Tanawa, si Jesus ang sentro sa saad. Siya ang sentro sa saad. Mga kamatuoran, si Jesus mao ang katumanan sa plano sa Diyos sa pagluwas. Tanawa ang Juan 1:29. Tanawa, ingon si Juan, ang kordero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Gipunting na sa diyan si Kristo, si Juan Bautista, nagapangbautismo si Jesus, mipaduol nga to kanya o gisultihan niya ni Juan Bautista ang naas palibot maingon. Tanawa ang kordero sa Diyos nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Bahin 4, ang kahulugan sa halad mao kini. Ang sala nagkinahanglan og kamatayon, apan ang Diyos naghatag og kapuli. Sa dihang nakaon na niyadan og iba ang kahoy, ila nang namatikdan ang kalahian sa ilahang kinabuhi. Unang timailhan o timadon sa saad sa Diyos nga kung mukaon sila sa bunga sa kahoy, sila mamatay. Nga naman, tungod kay ang bayad sa sala, kamatayon. Ilang nakita ang ilang kaugalingon nga mga hubog. Ug naulaw sila, mitago sila sa Ginoo. Ug ang Ginoo nangita kanila. Ug gihatagan sila sa saad sa kaluwasan. Gibistihan sila sa panit sa hayop. Ug aron makaangkon sila bisti sa panit sa hayop, representante sa gugma sa Dios pagbawi ngadto sa tao, pinaagis kamatayon nga nagpunting sa tinuod nga halad nga mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga magaluwas sa tao, miihaw sila og usa ka halad nga hayop. Karnero alang sa unsa. Pagpunting sa paglaom nga adunay kaluwasan bisan nahulog sa sala ang kalibutan. Nindot no? Saad dayon, no? Nanghatag day kapuli ang Ginoo. Unsay pamaagi nga gihimo sa Dios pagluwas sa tao? Genesis 3:21, Hebreano 9:22, ang Ginoong Dios naghimo og usa og mga bisti nga panit alang kang Adan ug sa iyang asawa ug gibistihan sila. Adunay mananap nga namatay, simbolo sa kapuli sa maong punting nga nagtudlo ngadto kang Hesus. Hebreano 9:22 nagaingon, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasaylohan. Walay kapasaylohan. Mao na nga ang mga halad-halad nga mga seremonya kanhe punting ngadto sa halad nga tinuod nga mao si Hesus. Kay siya ang katapusan sa halad nga mga sinunog, mga kaigsunan si Kristo. Wala na nasabtan sa uban. Ang una-una sa uban, kay si Kristo namatay sa Kalbaryo sa cross, siya ang katapusan sa kasuguan. Moingon din sila, wala na'y sugo, na natas grasya, tanawon doon nato nasunahan. Kung tinuod ba na, basig limbong na, magbantay ta, basig limbong na, niya ang atong gituhan, nga may ay, salamat, si Kristo namatay na, libre na ta, na natas grasya, tinuod, na natas grasya. Unya, moingon din uban, wala na'y sugo. Kay na natas grasya, uy, libre na di ita nga, pagustos itong kagulingon, o sa atong himuon. Kay na naman tas grasya, ang tao magpatuyang na lang, nga wala na'y mubadlong niya, kaya nga naman, bisan unsa akong himuon, total na naman ang grasya sa Ginoo. Tama ba na? Ha? Basig, dili na mao nga pagtuo, higala. Ingon, gitabunan sa Dios ang tao, pinagis halad, nga nagatudlo ngadto kang Kristo. Sige, ingon, kay gigugma, pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Nagpakatao si Ginoong Kristo, Dios nga naghukas sa iyang pagka-Dios og nahimong unod og napakatao sa usa ka putli nga babae
o ang Dios uban kanato. Sa unsang katuyuan, aron mahimo siyang halad, katumanan sa hingpit nga kaluwasan sa tao. Nga ang kadtong mga halad-halad nga gihimo alang sa paghinlo o pagpasaylo sa sala, punting lamang kadtong tanan ngadto sa katumanan nga tinuod nga halad nga mao si Jesus. Nindot ang mensahe nga gihatag kanato sa Ginoo. Ang Roma 5:8 na giyon, apan gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato nga samtang mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Dili ang tao ang naningkamot nga siya mapasiguli sa Dios, apan mismo ang Dios maoy naghimo sa tikang aron mabakwi ang Dios ug nagkinahanglan sa usa ka dakong sakripisyo nga giantos ni Kristo didto sa Kalbaryo sa krus. Kana lang paghukas sa imong pagka-Dios ug mahimong tao ug gidagmalan ikaw sa imong mga binuhat tungod kay misulod ikaw nga nahimong sama sa imong tinugang nga tao. Dili basta-basta nga buluhaton nga gihimo ni Kristo nga gisangon ngadto kaniya ug wala niya dumili. Iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Grabe, no? Ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Pagkaninduta sa gihimo sa atong Ginoo. Ang cross ang mahukmanong gubat mo nang miingon dayon siya natapos na. Ang cross mao ang dapit diin napildi ang sala og si Satanas. Juan 19:30 natapos na. Ang yawa napukan ni Jesus. Hebreanon 2:14 aron pinagis kamatayon malaglag niya ang adunay gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Unsa gani ang hinungdan nganong miabot ang kamatayon sa tao nining kalibutana tungod kay unsa ang amahan sa bakak ang maglilimbong gikan pa sa langit nakahimo sa pagkamadaugon sa paglimbong sa atong unang ginikanan. Mao na nga siya nakaangkon sa gahom ngadto kamatayon sa tao. Apan gibakwi kini sa Dios. Pinaagi ni Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon nalaglag usab sa Dios ang unsa ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Sa krus gidala ni Jesus ang atong sala, gibayran ang silot o gipakita nga ang gugma sa Dios mas gamhanan kaysa sala. Kamatayon og ang kaway. Ang cross dili kapildihan kini mao ang pinakadakong kadaugan sa kasaysayan. 1 Corinto 1:18 kay ang mensahe mitungod sa cross binuang alang ni adtong nangahanaw katong walay paglaom, walay mapagtuo ang mensahe sa cross binuang. Apan alang kanatong giluwas kini mao ang gahom sa Dios. Pagkanindot sa maong kahimtang. Apan dili lang hangtod sa kamatayon ang atong Ginoo. Nga iya kitang giluwas. Na apay mas dako nga paglaom nga iyang gihatag. Ang bahin sa pagkabanhaw nga maoy silyos kadaugan ni Kristo. Unsay nitabo? Buntag sayo sa Domingo gitan-aw ang iyang lubnganan. Gitrangkahan pag-ayo sa Biyernes ang maong lubnganan kay naghunahuna og nadunggan nila nga miingon si Ginoong Kristo sa tulo ka adlaw. Unsa? Iyahang buhion. Mabanhaw siya. Mubalik siya ngadtos kinabuhi. Ingon sa mga pari nga mga nanag ingon ta plano alang sa iyahang kamatayon. Tungod sa dili pagtuo ngadto nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao, ang Mesiyas nga ilang gipaabot.
Trangkahan nato maayo ang iyang lubnganan. Butangan nato og gwardya aron walay makakawat sa iyang patay nga lawas nga kung basin pasagdan lang nato kawaton ang iyahang patay nga lawas ug ilang imantala nga nabanhaw si Jesus. Gwardya dayon. Gwardyahan yung maayo. Kung sinitabo sa istorya, manulunda miabot aron sa wakling sa bato nga nagtabon sa lubnganan ni Kristo. Ang tanang gwardya nangaunsa, nangatumba nga daw mga estatwa, wala katingog nagkakita lamang sila sa manunda nga maoy nag-aser sa pagkabanhaw ni Jesus. Busa sa yuso buntag sila ni Maria miduol og miadto sa lubnganan og ilang nakit-an nga wala na dito ang patayng lawas ni Jesus. Wala na siya dinhi ang unang maayong balita nga ilang nadunggan. Ang pulong nga nagaingon, nabanhaw na siya. Nabanhaw na siya. Roma 1:4, si Jesucristo gipadayag nga anak sa Dios nga adunay gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Bililhon ang atong pagtuo, imong pagtuo higala. Nga ang Ginoo nga imong gituan nga mao si Jesus, mao gayud ang gipunting nga Mesiyas sa kalibutan nga gipadala sa Amahan alang sa pagtubos. Siya wala lang namatay, apan siya usab nabanhaw sa pagsilyo sa imong hingpit nga kadaugan gikan sa kamatayon o sa sala. Ang pagkabanhaw mao ang pagpamatuod sa langit nga si Jesus nakadaog na. Ang lubnganan wala makapugong kaniya o ang gahom sa sala o kamatayon na pildi pinaagi kang Kristo. 1 Corinto 15:14 nagaingon, o kon si Kristo wala mabanhaw, nan walay kapuslanan ang among pagwali o walay kapuslanan usab ang inyong pagtuo. Seryoso ni nga mensahe nga igingon ni Pablo. Kung si Kristo wala na banhaw, dili na mi muwali. Kung si Kristo wala pa na banhaw, dili na ko kinahanglan muwali pa. Ngano man, walay pulos ang atong pagtuo sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato, kanimo, higala ko. Wala. Walay pulos. Apan tungod kay siya namatay, gisilyuhan niya ang pagbayad sa sala sa kamatayon, apan sa iyang pagkabanhaw, gihatagan niya dako kayo nga kadaugan ang atong pagtuo. Ang atong pagtuo. Unsa ang maresulta sa kadaugan ni Kristo? Roma 8:37, 1 Juan 5:11-12. Apan niining tanan, labaw pa kita sa mga mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Labaw pa ikaw sa usa ka mananaog tungod sa imong pagtuo diha kang Kristo. Si Kristo nga nahigugma kanato o kita nga nahigugma usab kaniya. Kining pagtuo nga angayan mo dawat sa maong kadaugan, mao ni pagtuo nga kita usab na tapo na kunikta ngadtos gugma sa atong Dios. Busa ang 1 Pedro 1:18-19 naghisgot may tungod nga kita gitubos kamo pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo. Bahin size ang kasiguruhan sa kadaugan. Hinumdumi, sigurado na ang kapilihan ni Satanas. Roma 16:20, og ang Dios sa pakigdait sa dili madugay magadugmok kang Satanas ilalom sa inyong mga tiil. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus magauban kaninyo. Amen. Higala, mga seminarians, mga nagasunod sa ato ang online, virtual nga presentasyon kung asa mong dapita. Ang kadaugan, gihatag nas Ginoo, alang nimo. Ug ang yawa wala nay kay gayunan nga mupukan pa nimo. Kay
diha kang Kristo, gihatagan kitag katakos sa pagdaog sa kaway. Pinayag 12:11 nag-ingon, gidaog nila siya pinaagi sa dugo sa kordero. Ang resulta sa panagbangi, daan ng napili, sigurado ang kadaugan. Sigurado ang kadaugan. 1 Juan 5:11-12. Og mao kini ang pagpamatuod nga gihatagan kita sa Dios og kinabuhing dayon. Og kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Ang adunay anak, adunay kinabuhi nga adunay kinabuhi nga naa sa iyang anak. Ang adunay anak, adunay kinabuhi sa Diyos. Nabalik mga kaigsunan. Diha na kutob ni ang adunay anak, adunay kinabuhi. Nagbalik-balik igsoon ang ato ang linya. Sorry po ni anak nga bahin. So 1 Juan 5:11-12 mga kaigsunan. Roma 19, kung ipahayag mo sa imong baba si Jesus mao ang Ginoo ug mutuo sa imong kasing-kasing, maluwas ka. Ang kadaugan ana-ana karon alang sa tanan nga anaa kang Kristo. Pinagi kaniya aduna kitay paglaom, kalinaw, kapasaylohan ug kinabuhing walay katapusan. Si Kristo nagahatag og kapasaylohan ug gahom. Sige ingon, therefore if anyone is in Christ, he is a new creature. Busa kung bisan kinsa ang tao anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan nangagi na, tanawa ang tanang mga butang nahimong bag-o. Gipunting ni Satanas ang pag-akusar sa tao. Ang tao nawala og naguba apan si Jesus midawat sa pagbarog alang kanato. Og sa cross dili siya napildi, iyang gipahibalo natapos na. Nagpasabot kini nga ang imong sala o kalapasan mapasaylo na, ang imong kinabuhi mahimong mapasig-uli na. Apan ang pangutana personal mao kini, dawaton ba nimo ang iyang kadaugan isip imong kaugalingong kadaugan? Mao na ang pangutana igsoon. Dawaton ba nato ang iyang kadaugan isip imong kaugalingong kadaugan? Kung karong gabi na mo ka, Ginoong Hesus, mituo ko nga namatay ka alang kanato nako. Dawaton ko ang imong halad. Dawaton ko ang imong kinabuhi. Dali lang gyud mga kaigsunan. Dali lang. Naalang ko'y gamay at tagag emphasis ani nga bahin. Okay. Padayon ta. Nindot nga atong nasabtan nga si Jesus mo'y atong kadaugan. Wa na'y lain, siya lamang og siya ang atong manunubos. Siya ang Mesiyas nga naghugas sa sala sa kalibutan. Pinagi sa cross, nabuntog niya ang may gahom sa kamatayon. Nga mao ang yawa. Nga mao ang yawa. Ang ato role mao ang pagdawat sa maong kahigayunan sa grasya sa atong Diyos. No? Siya atong manunubos. Nagpakatao, siya ang tinuod nga maoy namatay dito sa Kalbaryo sa cross, halad gikan sa Ginoo nga maoy maghugas sa sala sa kalibutan. Gibawi niya kita, dili pinagi sa salapi ni sa bulawan, apan pinagi sa iyahang dugo nga iyang gipaagas sa krus. Bililhon ikaw, higala, nining kagabion sa iyang atubangan. Dili niya gusto nga dunay mawala sa iyang gingharian. Ang yawa naning kamot. Busa sa tibuok series nga atong gihimo, ato gitagod-tagod, isa-isa ang mga kahimtang sa dagan, sa kaluwasan nga gihimo sa Dios sa tao pinagi siyang bugtong anak. Diin ang yawa sa sinugdanan nga didto pa sa langit na silos ngadtos posisyon sa anak
o gusto usab niyang angkunon ang maong kahimayaan nga siya simbahon maingon nga ang anak sa Dios ingon nga Dios gisimba sa mga manulunda. Pero nagdaog po siya, no? Kay naunsa man, nalansisan niya ang manulunda sa langit. Nagpakatao siya, siya ang Mesiyas nga tinuod, sakto og tukma ang atong pag-ilang nga siya. Og hangtod nga unsa, nagpakamatay siya dito sa krus. Natuman ang kadaugan. Amen? Pag-ingon ni Ginoong Kristo, natapos na, gidugmok sa Diyos ang ulo sa bitin. Gidugmok niya. Apan, ang bitin usab nakapahit sa iyang tikod. Nga naman, kay samtang dito si Kristo sa krus, hilabihan ang iyang pag-antos. Unsa gani giingon ni Ginoong Kristo sa kasakit nga iyang giantos? Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Pagkapai nga kahimtang, iyang giantos. Pagkapait sa kahimtang nga iyang giantos. So wala pa siya nataral o gibitay sa krus. Gihunghunga na siyandaan samtang nagluhod siya sa Getsemania nga nagampo nga tagaan siya kusog sa iyang amahan. Nga mahimo niya ang kadaugan siya ang misyon ngadto sa kamatayon ug miingon ang yawa. Balik na sa langit. Kay kung mamatay ka o magpakamatay jud ka, puli sa sala sa tao, dili na nimo hikit-an ang imong amahan. Dili na nimo makit-an ang imong amahan. Mawala ka na kaniya sa walay katapusan. Mahimulag ka na sa imong amahan hangtod-hangtod. Grabe. Mingon si Jesus, amahan, kung mahimo lang, ipaagi kini, ipalipas kini nga kasakitan. Apan ang imong kabubuton, maoy matuman. Hilabihan kasakit. Nga naman, misinggit siya sa iya pagkatawhadon, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Kita gani, na ako'y naibalaan ba? Ingko, kumusta imong anak, Brad? Isa, nurse na, uban, barko na. Naalagi dire. Wa kagwantas kamingaw, pastor. Miuli kay wa kagwantas kamingaw. Papas boy. Di may mutang nga dili makit-an ang amahan. Napoy amahan nga dili gyud pwede nga mahawa ang anak kay na-attach yun ngadtos anak. Ang amahan hilabihang pagkapaita. Ang ilustrasyon sa kamatayon ni Jesus katong ilustrasyon ni Abraham uban ni Isaac. Kasi ang giingnan sa Diyos si Abraham, dala ang imong anak sa bukid sa Moriah o ihalad siya alang kanako. Ikaw ang amahan. Ha? Mahimo nimo na. Pero pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa pagka dili masinupakon ni Isaac ug nasabtan niya ang pagdaig sa Diyos. Si Isaac, wa gyud mikirig-kirig. Wala gyud nagtantrum. Wala gyud nagpagukod. Nagpagapos ra. Si Jesus, igo ra siyang misinggit. Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Apan, sa katapusan, mingon si Jesus, na tapos na. Siguro, umahimo lang musinggit ko sa kalipay sa kadaugan nato sa kamatayon ni Kristo sa krus. Ug dili lang diha,
ang hingpit nga kadaugan sumala sa atong pagtuon. Sa dihang nakitaan ang lubnganan ni Jesus, nga wa na siya dito. Dili tungod kay gikawat siya sa iyang mga tinunan, apan tungod kay nabanhaw siya. Higala, igsoon. Mga seminarians, mga nagsunod sa atong Facebook page sa ato ang Tagum Central Seventh-day Adventist Church. Kadaugan, nimo diha kang Kristo. Ang iyang pagkabanhaw nagpalig-on sa imong pagtuo. Nagpalig-on usab sa akong pagtuo. Busa, mo kining mga pangutana. Dawaton ba nimo ang iyang kadaugan isip imong kaugalingong kadaugan? Dawaton ba nimo? Pataas ang imong kamot. Igsoon. Dawaton ako. Karong gabi una, moingon ka ba? Ginoong Hesus, mituo ko nga namatay ka, alang kanako. Pataas ka sa imong kamot? Salamat. Og moingon usab ikaw, dawaton ko ang imong halad sa kamatayon sa krus. Sulimni kaayo nga ato pagpaila sa Ginoo kining atong pagpataas sa atong kamot. Ug moingon isab ikaw sa imong kagulingon, gusto ko nga mabuhi sa imong kadaugan. Kung kana ang imong gusto, gusto ko nga mutindog ka uban kanako. Salamat, igsoon. Simple lang nga mga kamaturan ang atong gipabarog nining kagabion. Nga ang atong pagtuo dili sayop, dili mahimong kawang. Kay si Kristo namatay, ug usab siya nabanhaw alang kanato. Kining atong pagtulunhan sa pagtuo, atong ligunon mga kaigsunan, tungod kay kini nagdala sa imong kaugalingon na kalampusan. Mag-ampo ta. Amahan sa langit, salamat sa cross. Salamat nga si Jesus wala mapakyas kundili nakadaog alang kanamo. Karong gabi una, among gidawat kana nga kadaugan. Among kuptan sa matinud-anon gayud ug among andamon nga siya moabot. Ug among pamatud-an ang among pagbarog nga kami gusto nga mudaog tungod sa among pagtuo nga siya gayud ang tinuod namong kordero nga naghugas sa sala sa kalibutan ug nagsakripisyo alang kanamo ug naghatag sa hingpit nga kadaugan. Salamat sa kamaturan nga among nabatbat nining kagabion ug among nasabtan pinagi sa ngalan ni Jesus nga ang personal manluwas. Amen. Amen. Ug mga gabi makaigsunan ang atong uluhan ang katapusang paglimbong kamaturan batok sa sayop. No? Ang katapusang paglimbong kamaturan batok sa sayop. Atong makita kung giunsa sa kaaway bisan napildi na sa cross ang pagpadayon gihapon sa iyang buhat pinaagis paglimbong. Ug unsaon nato pag-ila sa kamaturan sa usa ka kalibutang puno sa kalibog ug kasaypanan. Wow! Abangi kanang sundan nato ni mga kaigsunan kining ato nga sunod nga serye ugma, no? Ang katapusang paglimbong kamaturan batok sa sayop. Hinaot nga kining maong kamaturan ugma maghatod pagyud nato ninyo sa mas lawom-lawom pa nga kasinatian. Nakaangko na tag foundation. Naangko na nato ang foundation, ang pagpabarog bahin sa pagtuo nato kang Hesus. Ang atong kamatayon gihatagan nagkadaugan tungod kay si Kristo namatay ug nabanhaw, kita usab may kadaugan sa atong pagtuo karon. Pero ugma mas may nang masayod ta unsa ning atong gibarugan, kamatuoran ba o naa
nalimbungan ta. Ha? Mas maayo yun na nga. Susihon na to. No? So ayaw yun pakya sa ugma. Nga naman, ikapila na nga tupik ugma. Ikalima, niya, ikaunom dayon, hantod na sa kapitulo. Kanayong hapot na bitaw matapos ang kapitulo, nagkalami na na. Oh, nagkalami na na. Sultihan ta mo. Murag nagka-thrilling, nagyug maayo. Kaya ang first nato nga pagtuon, nato sa karon nga gabion, ato nang nakuha ang pundasyon sa gitawag kamatuoran bahin sa kaluwasan. Amen? Oh, nasabtan na nato ang batok sa ang yawa kabatok sa Dios. Unya, ang yawa mo'y naglimbog sa kalibutan. Ha? Unya, ang Dios mo'y nagluwas nato. Ug ang kaluwasan gihimo niya pinagis pagpakatao. Ug atong gipabarog si Kristo Dios nga nagpakatao. Dios nga nagpakatao. Di yun nato kuaw na. Kay kung dili sa Dios, wala siya gahom sa pagkabanhaw. Ug tungod kay nabanhaw siya, nasilyuhan ang imong kaluwasan. Unya, kung magpadayon ta, atong masabtan raon niya, kining kamatayon niya ug ang iyang pagkabanhaw, unsay kahulugan alang sa pagkabag-o sa imong kinabuhi. Ay, pastor, gusto ko may mong bag-o kay bisang kinsa nga na ni Kristo, bag-ong kinabuhi. Gusto nako masabtan ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw, unsay kahulugan sa akong pagtuo diha kang Kristo. Ugma, padayon tas itong pagtuon, hinaot nga dili ninyo si piaton, mga kahigalaan, hinaot nga, makiguban sa gyapon kita, kamo nga naa, nagtanaw sa online. Ang Ginoo, magpanalangin kanatong tanan.